samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa Immaculada Concepcion. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, ang mahal nga Birheng Maria,
gipanamkon nga walay sala. Nining pagiha, gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ng nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa, itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangaliya ni Maria. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot akog kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Og ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinamtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot sa kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang mga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong, nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon.
alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdaig. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gibutan og tuyo. Daygon ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang gibutan nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manak kaninyo. Manaw sa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Sa ikaunom ka bulan, gipadala si Anghel Gabriel gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret ngadto sa usa ka ulay nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlan og Jose gikan sa balay ni David. Ug ang ngalan sa ulay Maria. Ug sa iyang pag-adto kaniad miingon siya, pagmaya puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Apan tungod ni ining pulunga, nabalaka siya pag-ayo o gihuna-huna niya kung unsang matanga kini sa pagpangumusta. Ug miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios, ug tan-awa manamkon ka sa imong sabakan, ug matawo kanimo ang anak nga lalaki, ug paganganlan mo siya og Jesus. Kini siya mamahimong nga bantugan ug pagawtawgon nga anak sa labing halangdon, ug ihatag kaniya sa Ginoong Dios ang trono ni David nga iyang amahan, ug maghari siya sa balay ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Ug miingon si Maria ngadto sa anghel, unsaon man pagkahitabo niini nga wala pa gani ako makig-ipon sa akong sinayuran? Mitubag ang anghel ug miingon kaniya, ang Espiritu Santo mukunsa diha kanimo, ug ang gahom sa kahitasan mulandong kanimo, ug tungod niini ang balaan nga bata nga matawo pagatawgon nga anak sa Dios. Ug tan-awa ragod si Isabel nga imong ig-agaw, siya usab nanamkon og batang lalaki diha sa iyang pagkatigulang, og kini unom na ka bulan diha kaniya nga gitawag nga landay, kay walay bunga nga dili mahimo sa Dios, walay butang nga dili mahimo sa Dios. Ug miingon si Maria, ania ang ulipon sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong, ug mibiya kaniya ang anghel. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, malipayong fiesta kanatong tanan. Kay karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa tibuok Pilipinas. Kay nasayod kita na ang Immaculada Concepcion is the patroness of the Philippines. Busa usa kini sa pinakadakong kasaulugan, dili lang siguro sa atong nasod, apan tibuok simbahan sa kalibutan. Because today we celebrate the gift of Mary, whom God preserved from original sin, from the very beginning. Gikan pa sa iyang sasabakan sa iyang inahan nga si Santa Ana, si Maria putli ug walay sala. Apan kabahin ni ining maong dogma sa simbahan, aduna usay daghang mga kontrobersiya ug ang mga tubag sa simbahan ni ini. Kay usa kini sa pinakalisod pod na i-justify na dogma sa atong pagtuo. Because the doctrine of Immaculate Conception was proclaimed in 1854, relatively new sa atong kalibutan. But even long before that, daghan na kaayong debate ug pangutana, and here are some of the most known controversies with the church response. Una, ang first controversy. Ngano man si Maria ang walay sala? Dili ba unfair? Some argued nga murag unfair nga si Maria natagaan og special exemption gikan sa salang panulundon o the original sin. Og ang tubag sa simbahan, klaro kaayo, nga ang Immaculate Conception dili privilege para magpasigarbo
but a grace for mission. God preserved Mary because she was to carry Jesus, the Holy One of God. It was not for her own glory, but to prepare a worthy dwelling for Christ. So in short, ang Immaculada Conception is a special mission which requires special grace, pagpangandam sa pagpakatao sa Mesiyas. So this celebration is about Jesus, for the preparation of Jesus for the coming of the world. O kaduha, di ba si Jesus ray makaluwas? Ngano man kinahanglan pa si Maria? Mo man ni ang mga claim sa mga protestante, na some claim nga ang Immaculada Conception murag nagpasabot nga si Jesus dili igo, or Jesus is not enough. Apan unsa may tubag sa simbahan, the church teaches exactly the opposite. Mary was saved because of Jesus, not apart from Him. Klaro kay siya. Ang iyang pagkawalay sala kay bunga sa kaluwasan nga dadun paunta ni Kristo, o gitawag kining sa mga teologo o prevenient grace, nga sa kahulugan ni ini, grace given ahead of time. And of course, ang Ginoo makabuhat ni ini, sama sa akong giingon, para pagpangandam sa pagpakatao ni Jesus dinhi sa kalibutan. So Jesus remains the only Savior, while Mary simply received His grace in advance. O katulong kontrobersiya, wala sa Biblia ang Immaculate Conception. Kay samot ng mga protestante, kay naman sila sola scriptura, Bible alone, letra por letra. Kung wala gani na sa Biblia letra por letra, dili na nako tuuhan. Others say nga dili klaro sa Biblia ang teaching. But unsa may tubag sa simbahan, the church responds that doctrines are not based on single verses. Sama sa Trinity, daghang mga Kristiyano maskin dili Katoliko, they believe in the doctrine of Trinity na wala man na sa Biblia. But the doctrine of Trinity, sama sa Immaculada Conception, on the whole of Revelation, nasa katibukan sa Biblia. Maybe not word by word, but it is dili na siya explicitly written in the Bible, pero adunay mga frasahe sa Biblia. While the phrase Immaculate Conception is not directly written, the scriptures point to it. Like for example, katong sa unang pagbasa sa Genesis, the woman whose offspring will crush the serpent. O sa ato ang Ebanghelyo, the greeting of our angel Gabriel to Maria, na napuno ka sa grasya, Mary as full of grace, a title implying a state of deep purity, the Immaculate Conception. And typology, Mary as the new Eve, untouched by sin, just as Eve was originally created sinless. Kay timan-an nato, wala dili kabahin ang sala sa pagbuhat sa kalibutan. Nisulod lang ang sala tungod sa garbo sa atong unang ginikanan, ang salang panulundon, when they want to become like gods. But originally, Eve and Adam were sinless. So Mary is the original state sa ato ang pagkatao. So wala tayo di usab ni ini.
Sacred tradition guided by the Holy Spirit help the church understand this truth more deeply over centuries. O sa katapusang kontrobersiya, the fourth controversy, the church balances devotion and doctrine. Kay pahinumdum sa simbahan na we do not worship Mary. Klaro kay ni. Worship belongs only to God. Banto gani sa Grego na pinulungan ang pulong nga worship, it is said that latria, adoration, belongs only to God. While Mary, we give the highest honor, not adored. All her privileges always point back to Jesus as the mother of our Lord, the second person of the Trinity. Busa, atong timanan na yes, Mary, we give highest honor, but we do not worship her. Nasama lang po sa atong mga ginikanan, di ba? Di tagaan nato sila taas nga pagtagad. Aban, we do not worship our parents. And just like the saints, we give them honor for their heroic virtues nga gitudlo kanato, but we do not worship them. Kay klaro sa atong pagtuo, ang pagsimba iya lang sa Dios. O going back to our readings for today, diha sa unang pagbasa, atong nadungog nga bisan nakasala si Adan og Eva. Kay sama sa akong giingon, dihimo sila sa Dios sinless. Sin is not part of creation. But after the fall, paghuman sa sala ni Adan og Eva, God did not abandon humanity. Instead, nagsaad siya nga adunay babae ug ang iyang kaliwat nga si Jesus, ang kaliwat nga mudaog batok sa bitin. And this woman is Mary, and her offspring is Jesus. Bisan pa og grabe ang kapakyasan sa tao, bisan pa unsa kadautan ang tao, God's plan of salvation continued. Busa si Maria maong ang usa ka timaan nga ang Dios kanunay muhatag og bag-ong sinugdanan, the new beginning. O kaduha diha sa atong ikaduhang pagbasa, gikan kang San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Si San Pablo nag-ingon nga kita pinili na daan sa Dios. Mary is the clearest sign of this. Chosen, blessed, and filled with grace, not because of her own power, of her own effort, because of God's pure love. So she is the perfect example of someone who lets God work in her life. Og diha sa atong ebanghelyo, ang anghel Gabriel nagpadala sa mensahe sa Dios. Naniingon si Anghel Gabriel kang Maria, ayaw kahadlok Maria. Kay nasayod siya na nalibog siya. Kay tungod sa iyang pagkabatanon, siguro daghan pa siyang plano sa You can see the attitude of Mary. She listened. Kay contrary sa mga batanon karon na dili na halos maminaw sa ilang ginikanan. Di ba makabantay ka sa mga batanon karon na kusog kayo magsupak-supak. But the opposite, Mary listened. She obeyed. O ang iyang tubag mao ang pinakatahom nga pag-ampo. The prayer of surrender. I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Gani nindot kayo ang Bisaya na translation. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanako, sumala sa imong pulong, and
The beautiful fiat changed the world. Kay pinaagi ni ini, misulod ang Mesiyas sa kalibutan. Ug usahay kinahanglan nato ni ang pag-ingon nato sa Ginoo. Lord, I don't understand. I have so many plans, but I trust you. Kay panagsa sa kinabuhi mga igsuon, na mga butang na dili nato masabtan. Na mga sitwasyon siguro na lisod kayo sabton. Mga problema mo abot, krisis mo abot, but the same prayer with Mary, let it be done to me according to your word. So unsa may mga punto ni ini mga igsuon sa atong kasaulugan karon? Una sa tanan, God has a beautiful plan for us. Even if we feel unworthy, sama ni Santa Maria, God can do great things through us. And second, grace works better than perfection. Mary was immaculate not because she worked for it, out of her own effort and power. She is immaculate because God gifted it to her. Gracias sa Diyos. We too receive grace every day. But do we receive it with happiness? With gratitude? Pasalamat sa Diyos. Kay panagsamanggod sa dakadaghang mga gasa nga atong nadawat sa atong kinabuhi, panagsa makalimot kitag pasalamat sa Diyos. As if grace is just part of our ordinary life. And the third point, let us say our daily yes to God. Whether sa pagtrabaho, diha sa pamilya, o kalisod. Choose to trust God's timing. Because let us remember, God will not give us challenges, trials, and difficulties we cannot overcome. Sama ni Santa Maria, gagitagaan og dakong tahas sa Dios. Maskin siya batan-on nga dalaga, dalagita, at the age of 14 to 15 years old. A big responsibility. But God did not abandon her. Gani, tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo, iyang atong nadawat karon ang kaluwasan nga si Jesus. And the application of it in our life. Today, we imitate Mary by living with humility, obedience to God's voice, purity of heart, and the courage to say, yes, Lord, our fiat. Because in Mary's Immaculate Conception, we see that God always begins with love, not punishment, hope, not despair. And like Mary, we pray, Lord, here I am. Use me according to your plan. Amen. Karon atong isunod ang pagkonsagrar sa atong maigsuon ngadto kang Senior San Jose. Tinahod namong Reverendo Padre Matt Bernard Kiao, ania kining mga deboto ni San Jose nga miapil sa 33 days of preparation for the consecration to Saint Joseph, batch 19. Sila nagbudlay sa pagtuon aron sa pagpalalom sa ilang debosyon, pinaagi sa pag-ila, pagsuon o pagsuod kang Senior San Jose. Gihangyo ang mga deboto nga mokonsagrar sa palihog pagluhod. Act of consecration to Saint Joseph.
O glorious patriarch and patron of the Church, O virgin spouse of the Virgin Mother of God, O guardian and virginal father of the Word incarnate, in the presence of Jesus and Mary, I, Reverend Father Matt Bernard Kiao, choose you this day to be my father, my guardian, and my protector. O great Saint Joseph, whom God has made the head of the Holy Family, accept me. I beseech you, though utterly unworthy, to be a member of your holy house. Present me to your immaculate spouse. Ask her also to adopt me as her child with her. Pray that I may constantly think of Jesus and serve him faithfully to the end of my life. O terror of demons, increase in me virtue, protect me from the evil one, and help me not to offend God in my way. O my spiritual Father, I hereby consecrate myself to you in faithful imitation of Jesus and Mary. I place myself and all my concerns under your care and protection. To you, after Jesus and Mary, I consecrate my body and soul with all their faculties, my spiritual growth, my home, and all my affairs and undertakings. Forsake me not, but adopt me as a servant and child of the Holy Family. Watch over me at all times, but especially at the hour of my death. Console, strengthen me with the presence of Jesus and Mary, so that with you I may praise and adore the Holy Trinity for all eternity. Amen. Gihangyan ako mga nagka-consecrate sa ilahang kang Saint Joseph palihog duol sa tubangan para sa panalangin. Atong palakpakan Ama ni konsagrar karon. Palihog manindog ang tanan. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa iyang putli nga pagpanamkon, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eba. Siya mao ang bag-ong sinugdanan alang sa atong kaliwatan, sa atong pagpasidungog kaniya karon,
Muuban kita kaniya sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan ug magbubuhat diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mutubo diha sa kahingpitan ni Maria, ang atong padulngan ug paglaom, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod, mahatagan unta nila ug dakong pagtagad ang mga hinanaling panginahanglan, ilabi na ang mga nabiktima sa nagkalaing-laing katalagman, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga mitahan sa ilang kinabuhi, aron sa pag-alagad sa uban, sama ni Birhen Maria, mabatunan unta nila ang hiyas sa pagka mapaubsanon ug pagka maampuon, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Maria, nga puno sa grasya, mutabang kanato sa atong panaw sa paglaom, ngadto sa balaang dapit sa Dios, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, magmaya sa kahangturan, uban nila ni Maria ug ni Jesus, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom, atong ipadangat ang atong personal nga mga katuyuan. Amahan nga magbubuhat, amo nang gihala diha kanimo ang among mga pangamuyo. Malaumon kami nga ang imong patalinghugan ug among madawat ang grasya nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo
Mga igsoon, pag-ampo ka mo na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa, nga among gihalad kanimo niining pangilin ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala. Idugod nga maingon nga nag-ila kami, nga giling kawas siya sa tanang buling sa sala. Tungod sa grasya nga gipasiun na paghatag kaniya sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birheng Maria sa buling sa sala nga panulundon. Aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang gasa ang usa ka inahan nga takos sa imong anak, nga matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen God nga purisima, mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birheng labaw sa tanan, alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliha sa grasya, ug sulundon sa kasantos nga walay igkasama, ug busa uban sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo, diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng mga espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang, kay kini mao nga akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuong. Matataw na muli pa,
Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Immaculada Concepcion, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ni ining panahona, alang tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatahi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, manausab kanimo, ipakita ta ang timaan sa tong panag-inig suunay. Cordero ng Diyos na
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels,
to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad ni atong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birheng Maria nga gipanamkon nga walay buling kini amo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pagtugyan sa nasod nga Pilipinhon ngadto sa putling kasing-kasing ni Maria. Kitang tanan, hinigugmang inahan ni Jesus ug among inahan, masaligon kami nagadangop kanimo, dala ang tanang mga pangandoy ug paglaom, mga kasakit ug kabalaka sa tanan namong katawhan. Sa imong putling kasing-kasing, gibayaw namo gikan sa among mga kasing-kasing, kining buhat sa pagtugyan ug paghalad. Gaksa kami, mahal namong inahan, ug sulod sa imong makuluwas nga kupo. Dawata ang matag-usa kanamo sa imong inahanong paghigugma o pag-amuma. Putling kasing-kasing ni Maria, buot kaming may usa sa paghalad nga gibuhat ni Jesus, imong anak. Ngadto sa iyang langitnong amahan, sa gabii sa wala pa niya gitugyan, ang iyang kinabuhi alang kanamo. Diha sa iyang pag-ampo alang kanila itugyan ko ang akong kaugalingon aron maimuha gayud sila. Ang iyang pagtugyan nagkabot sa kapasayloan ug kaluoy ug nakapadangat sa katugsanan alang sa tanang mga makasasala ug gikan sa tanang sala. Ang iyang gahom nagbuntog sa tanang dautan nga gipukaw sa mga gahom sa kangitngit, diha sa tawhanong kasing-kasing latas sa kasaysayan. Nagtugtong kini kanamo diha sa iyang kasing-kasing, aron mahiusa kami diha sa grasya sa misteryo, sa iyang pagpakamatay o pagkabanhaw. Putli nga kasing-kasing ni Maria, ang imong kasing-kasing tiunay gayud nga nahiusa sa makaluwas nga pagtugyan o paghalad sa imong anak. Sa among pagtugyan sa among kaugalingon nganha kanimo, tabangi kami nga sa matag adlaw, magmatinud-anon kami sa pagpuyo, uban sa pagsalig sa pagtugyan ni Jesus. Luwasa kami gikan sa gahom sa sala, sa tanan niyang mapaagi o pagpadayag, diha sa among tagsa-tagsa o katilingbanong kinabuhi. Tabangi kami sa pag-ugmad dinhi sa among nasod, sa usa ka katilingban nga nagkahiusa, manggiagayon ug manghigugmaon, pinaagi sa grasya sa Espiritu ni Jesus. Ang walay kinutubang gahom sa maluluyong gugma sa Dios, pinaagi sa imong inahanong pangaliya, magpadayag unta diha sa among kasaysayan, isip usa ka katawhan. Magkabig unta kini sa among mga kasing-kasing nga mahisama sa ninagbasang kasing-kasing ni Jesus ug larawan sa imong kaugalingong putling kasing-kasing. Pinaagi ni ining pagtugyan, mutubo unta kami ngadto sa pagkatiunay nga lungsod nga mahigugmaon kang Maria, usa ka katawhan kansang paghigugma kanimo kinasing-kasing. Ligon o dili matarong, usa ka katawhan nga sa matag adlaw, gianam mo pag-angkon nga imong kaugalingon, o giampingan pag-ayo sa imong putling kasing-kasing. Amen. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaka ninyo, Manaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamo og dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.